mga katugsok. May asa naman na talent sa kuang anak ron nga ipakita di kaninyo. Mano siya si Rapi Boy. Jess lang. Oh, di ara na yung usa. Talentadong. Yeah. Sulte ko kung siya palit to mo. Di ko ang pitaka ba. Gaan o Jess. Oh. Pan. Nya. Mapalit kag pan. Pakita sa ko sa imuhang talent. Tong sayaw ka, pareha tong imuhang himo gani nga. Pareha ni papa ba? Oh. Oh, anak-anak ba anak-anak. Nya ko ang pitaka sa dan taw turay. Taw sa bubo. Natra. Oh. Ge. Kena lang. Ge. Anja. Mugna lang, ako lang ba may sounds bege. Ge. Gina. Dali. Suara. Oh. Oh. Yang kedua. Oh. Mga kitugsok tagaan ako siya premyo basta nindot siya masayaw. Sige. Sini. Oh. Bukan ada bapak. Oh, sige, kumbak ba ge. Ulo. Nah. Ge. Main TV. Premyo basta masayaw. Saya ko. Aku lang alam ka. Ge. Emo lang po. Sarad isa ng kuan. Bintana aron. Saya ko. Na. Hawa rabi. Hawa be. Bas. Mbak. Songs. Hawa sa dia game saya sirap prap. Eko 20. 100. Legend sa skidi. Pa. Ge. Oh. Skidi. Anya ra kay na babag. Ge. Masih games kada. Legend sa skidi. Skidi. Ge, kanta be. Usab katong lahi na sad. Isa? Katong lahi. Katong sa po din. Ge dali kay contest mo. Unsa? Ako mo taga. Kanta. Abi sige skate. Pum pap. Ari ka banda skate. Pum pap. Ari ka sere. Aha. Sere. Kapuya po din. Sere. Kapuya po din. Gaya, ako'y kanta. Kay kanta be. Kaduha. Silang duha, contest silang duha ge. Misaki, misada. Legong sa skidi. Sige, usap. Ala, sige. Misaki, misada. Legong sa skidi. Papa. Naamay. Ang kato ding pinatitoyok dai. Misaki, misada. Legong sa skidi. Papa. Skidi. Kita terus. Misaki, misada.
Sini, sini, sini. Okay. Bisa kiri, bisa dah. Legos sini, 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 sini. Pa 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 pa. Skidi, skidi, skidi. Mana pa? Ambil dah. Okay, mga katugsok. Mao to si challenge sa ako mga bata no, si Rapido o si In. JN aring gamay og si Chasmiros. Oh. Muna ko mga bata kung kitun-an og sayaw eskada skidi skidi. Okay, mga followers, subscribers, kami na bahala sa pagtanaw. Usbo na ko daghan ug daghan kayong salamat kaninyo sa tugsok katugsok family. Oh, man siya ako ang Junior, Rapido Junior. Nya kiring usa Chasmiros Junior. Nya kiri pagong usa NN Tugsok. NN Tugsok ni siya. Oh. Mo ni tagaan ako challenge sa kanang
Ang anak kasaya. Naon. Naon, Trev, naon. Kanton niya, musutan. Pares patak. A few moments later. Oktay na ang tuksok. Di manghatag kung sudan. Ano to, Brad? Loy kay ang ko ang mga katugsok no. Ang akong anak mga katugsok. Ang gisudan. Ang gisudan noodles. Oh. Noodles karon. Ning kamot lang in taon no. Ngitring ako ang si in tugsok kay Portil lisura man ni Totong tugsok. Oh. Mao ni sudan na mo sa kagabi no. Pero busog yapon importante nga malipayon. Boy mahalaga. Tande wa ka man kaon. Bahalag bisig unsay sudan basta nalay mahimo. Masud ug malingaw. Random buhala. Anain. Liwat kay hignaong ni. Dambuhala. Oh. Tara, mang grand mall na. Yan ana kasaya ang pamilya ni Tutong Tugsok TV oh. Grand mall. Na kompleto tanan oh. Maguwang hipos na oh. Ah. Grand mall na. Gran mo na kuno. Dapat usa oh. Oh, wana sakay na nila Grand Mall naman sila. Sakali helicopter. Ali, helicopter. Oh, okay kayo. Okay mga katugsok, kayo kalimot sa pag-subscribe ug pag-suporta sa akong channel. Tutong Tugsok TV ingon man sa mong men Janwa Mix TV 3 Wakak usbon ako. Way puas nga pagpasalamat diha kaninyo among mga subscribers ug followers ingon man sa mga kabataan ug sa mga dagko sa mga ginikanan. God bless kaninyong tanan pag-amping mo sa tagsa para sa ato ang pamilya. Thank you ug God bless kaninyo.